ang ikaduhang kasaulogan sa pagsaylo, ang Ginoo misulti kang Moises didto sa kamingawan sa Sinai, sa unang bulan sa ikaduhang tuig sukad sa ilang pagbiya sa Ehipto. Ang Ginoo miingon, ipasaulog gayod sa mga Israelita ang kasaulogan sa pagsaylo sa gitakda nga panahon niini. Saulogan ninyo kini sa hustong panahon sa gabi sa ikaparspan nga adlaw niining bulana, sumala sa tanang mga tulumanon ug mga lagda niini. Busa gisultihan ni Moises ang mga Israelita nga kinahanglan himuon nila ang kasaulogan sa pagsaylo. Ug gihimo nila ang kasaulogan sa pagsaylo sa gabi sa unang bulan sa ikapartis nga adlaw didto sa kamingawan sa Sinai sumala sa tanang sugo sa Ginoo kang Moises. Apan dihay mga tawo nga nahugaw tungod kay nakahikap man silag minatay busa, wala sila makaapil sa kasaulogan sa pagsaylo ni anang adlawa. Nangadto sila kang Moises og kang Aaron og miingon sila kang Moises, hugaw kami tungod kay nakahikap man kamig minatay. Apan nganong dili man kami pahalaron sa halad alang sa Ginoo, sa gitakda nga panahon nini uban sa mga Israelita. Si Moises miingon kanila, paghulat kamo kay pakisayran ko pa sa Ginoo kon unsay iyang isugo kanako. Ang Ginoo miingon kang Moises, sultihi ang mga Israelita nga kon nahugaw sila o ang ilang kaliwa tungod kay nakahikap silag minatay o nagpanaw bahinuon sila sa layo, makasaulog gihapon sila sa kasaulogan sa pagsaylo. Apan saulogon nila kini sa pagkagabi sa ikapartit nga adlaw sa ikaduhang bulan. Kano nila ang ilang gihalad uban sa pan nga walay patubo og mga pait nga utanon. Kinahanglan nga wala gayoy masalin niini sa pagkabuntag og dili nila kinibalian sa bukog. Saulogon nila kini subay sa mga tulomanon bahin niini. Apan nang wala mahugaw og wala usab magpanaw nga dili maghimo sa kasaulogan sa pagsaylo, kinahanglan nga hinginlan gikan sa iyang mga kabanay kay wala man siya maghalad sa halad alang sa Ginoo sa gitakda nga panahon. Magantos siya sa mga sangputanan sa iyang sala. Kung ang usa ka langyaw mo puyo, tipon kaninyo og buot siyang moapil sa kasaulogan. Sa pagsaylo sumala sa mga lagda og tulumanon niini, makahimo siya pagbuhat niini. Ang maong balaod alang kaninyo og sa mga langyaw. Ang panganod nga nagsiga sa adlaw nga gipatindog na ang tolda nga tagbuanan, miabot ang usa ka panganod og mitabon nini. Inig kagabi ang panganod daw kalayo nga tanawon. Kung mopaybabaw na gani ang panganod, mupanaw na usab ang mga Israelita. Asa gani mohunong ang panganod adto usab sila didto magkampo. Busa mo panaw og magkampo ang mga Israelita sumala sa sugo sa Ginoo. Dili gayod sila mo panaw samtang magpabilin sa daghang mga adlaw ang panganod ibabaw sa tolda. Gituman gayod nila ang sugo sa Ginoo. Usahay magpabilin ng panganod og pipila kaadlaw ibabaw sa tolda ug ang ilang pagpabilin sa kampo o pagpanaw nagagad sa mando sa Ginoo. Usahay usab magpabilin ng panganod gikan lamang sa pagkakilom-kilom hangtod sa pagkabuntag og mopadayon sila sa ilang panaw inig pa ibabaw sa panganod. Sa matag panahon nga mopaibabaw ang panganod, mopanaw sila. Dili gayud mo panaw ang mga Israelita kung magpabilin pa ang panganod ibabaw sa tolda nga tagbuanan sulod sa duha ka adlaw o usa ka bulan o kapin pa niine. Apan kon mo pa ibabaw kini mo panaw na usab sila. Ang pagpanaw ug pagpabilin sa kampo nag-agad sa mando sa Ginoo. Gituman gayod nila ang sugo sa Ginoo pinaagi kang Moises.